Mangangkong gyud ang atong mga kaigsuunang Katoliko nga ang Katoliko kuno mao ang tinukod ni Jesucristo. Asa nag-ingon si Kristo sa Biblia o asa nag-ingon ang Biblia, asa nag-ingon ang mga apostoles nga ang Katoliko mao ang gitukod ni Kristo. Naay panutihon nga nagkanayon ang butang gani nga bakak nya balik-balikon alang ni adtong mga tawo nga inosente ug wa masayod sa pagtuong Katoliko daw mahimo ning tinuod. Sa mga nang bisang pagkapila na nila balik-balikon kining argumento na ate responsibility nga magbalik-balik pod og pagtubag og pagpaklaro mahitungod ni ini nga isyu nga naman kay ato ang likayan nga ang mga inosenteng mga Katoliko mailad sa ilahang mga malamaton or mailad sa ilang mga gipangbuhat nga dili na mo'y subay sa kamatuuran nga ato ang nakatunan og ato ang gitawag og nadawat. So ang question niya, asa do kuno mabasa sa Biblia nga ang simbahang Katoliko gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo? Actually kada nga question manggod nagikan na sa tawag ining baruganan or pagtulunan nga sula eskriptura, buti pasabot kung dili mabasa sa Biblia dili tinuod. Wala ang argumento sa ato ang amigo nga wa nagpakita sa iyang nawong siguro basig maulaw or mahadlok siya nga mailahan siya nga ang iyang panabot dili subay sa pagtuo nga nakasulat sa balaan kasulatan mo nang wa niya gipakita ang iyang gitawag og nawong. So iyang giadap ug iyang gidawat ang pagtulunan nga sula eskriptura mo bitaw nga sa iyang pangutana Biblia lang. Nga naman kaya ka matuon di ram gud mo pwede hektan lang sa nakasulat sa Biblia. Kaya wa man magtudlo ang Ginoong Jesucristo nga ang nakasulat lang or ang Biblia lang ang tuuhan. Never nagtudlo ang Ginoong Jesucristo ni ana. Ang gitudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo, ingon pa niya, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. In St. John chapter 21, verse 24-25, dili ang tanan nasulat. So kung dili ang tanan nasulat, so therefore, dili lang kay kasulatan lang, or gining Biblia lang, ang ato ang basis sa pagpamatuod, ilabi na sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So karon mabasa ba sa Biblia nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo? Yes, by essence or by nature or sa iyang gitawag esensya? Yes, mabasa. Ang substansya niya, yes, mabasa. Nga naman kay dili man pwede ang simbahang Katoliko magpamatuod og mga butang nga dili nakabase sa Biblia. Unya ang pagbase nato sa Biblia na atay duha ka butang implicit and explicit basis sa nakasulat sa balaang kasulatan. So ang explicit basis kanang silang una-una nga letra por letra lang. Dili man kana lang kay kana ang ato ang ginasunod. Ang ato ang ginasunod natay explicit and implicit basis. So nganong ako amang pahimukatan ang implicit basis tungod sa hinungdan nga ang Ginoong Jesucristo dili sa tanang panahon mo gamit siya og explicit presentation concerning sa iyang doktrina ug ilabi na sa iyang iglesia nga iyahang gitukod. Di ba? Dili man tanan explicit na ay implied, na ay implicit. So sa dihang gitukod ni Kristo ang iglesia, ingon niya, I will build my church. So makita nato nga wa niya nganli ang maong iglesia kay kabalo siya nga daghang mga sulpot nga moanhi magpaila nga sila iyan ni Kristo nya dili di ay gitukod lag Amerikano o nya magpaila sila nga tinuod sila kay nagkuno nagabase kuno balang kasulatan pero ang tinuod di ay ana gikan di ang ilang pundok sa Amerika or gitukod lang og tawo nga dili man luluwas. So manay hinungdan nga wa nganli ni Ginoong Jesucristo ang iyang iglesia pero naay implied presentation ang Kristo mahitungod sa iyang iglesia. Ako agyon ning always kinabalik-balik pag mo present ko in terms of the church. Number one na presentation kanang gingon ni Kristo my church. Buti pasabot kanang mong iglesia nagikan niya. Dili nagikan dito sa mga magtutukod from America or gawas sa gitawag og Jerusalem. Number 2 kanang gingon niya nga et forte and frenon prevalebant adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. So buti pasabot kanang maong gitawag og iglesia wala ni mawa kay iya may ni Kristo nga iglesia. So ang question karon asa naman na karon ng iglesia ha? Lingon sila nga kami man na ganang mga nibuto lang sa 16th century. Dili mo pasar. Nga naman kay sa pagsulti ni Kristo na my church gisulti na sa iyang panahon og dili sa 16th century. Dili sa 17th, 18th, 19th and 20th century. No. Dili gisulti ni Kristo sa iyang panahon sa 1st century AD. Number 2 kanang giingon ni Kristo nga et forte and frenon prevalebant adversus iam nga wa kini mawala ning mong iglesia. So from the time
nga gisulti ni Kristo nga even the gates of hell shall not prevail against it. Existilo ka na mo iglesia from the first century until now. So, kay wa man nganli, pero naa siya implied presentation concerning sa simbahan unsaon kini gitawag og pag-ila. So karon, unsaon man nato na tawag ini nga unsaon man na gitawag og pag-ila. So ang ato ang syempre basis nga para tama ang ato ang gitawag og presentation kanang giingon sa bala ang kasulatan nga basahon ang kasaysayan. Ngano man kay pinaagi sa kasaysayan ang Dios usab magtudlo, di ba? Basahan ko ng Salmo, ang Dios magtudlo pinaagi sa kasaysayan. Ang kasaysayan nagsulti nga kanang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18 refer kana sa simbahang Romano Katoliko. Yan. So buot ipasabot kanang giingon ni Kristo na my church mao na ang simbahang Katoliko. So ang question niya asa mabasa sa Biblia nga ang simbahang Katoliko ito ni Kristo, St. Matthew chapter 16 verse 18 o na ang kasaysayan nag-ingon na kana refer na sa Iglesia Katolika. So unta nahayagan ni atong mga higala nga mga dili Katoliko ug unta kanang ilang argumento nga magsigirag pangitag mabasa unyong tagag mabasa di pud mo tuo ilahan na sa libay kay dili na pagtulon-an ni Ginoo nga si Kristo. Ato ang sundon kadtong giingon ni Kristo nga akong iglesia bisan ang hangaan sa impyerno dili makabuntog ug kanang iglesia mo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala nay lain. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.